Nakasinat isab og halapad nga pagbaha ang probinsya sa Maguindanao del Sur nga epekto sa trough sa Bagyong Kristine. Gani kapin 200 ka magbanay ang mihiklin gumikan sa baong pagbaha. Ang detalya sa report ni Efren Mamak. Wala sab makalingkawa sa halapad nga pagbaha ang pipila ka lugar sa Maguindanao del Sur adlaw Martes nga epekto sa trough sa Bagyong Kristine. Gani nalubog sa baha ang pipila ka kabalayan o tulungaan sa Barangay Tuka sa Mamasapano. Duna say mga magbanay ang nabahaan kinsa gipang rescue sa otoridad. Apektado sab sa pagbaha ang ubang mga basakan sa mong lungsod. Sa Talayan, miabot sa hawak ang level sa tubig baha nga ginasulayan og labang sa mga residente. Daw nahimo sab nga suba kining mismong National Highway sa Ampatuan. Apan, ginaagian gihapon og mga sakyanan. Sa Barangay Labo-labo 2 sa Datu Hopper, Ampatuan, nagpaygayon sab og rescue operation ang PDRRMO Maguindanao del Sur sanglit dunay pipila ka magbanay ang natrap sa ilang mga panimalay. Mayroon po tayong na-rescue yung 8 pamilya doon na natrap po sa loob kasi yun nga po, tumaas yung level ng tubig so umabot ng hanggang dibdib. So nahirapan po yung mga bata at saka yung matatanda na lumabas so we had to augment the rescue efforts ng municipality ng Datu Hofer. So, sa tala sa PDRRMO Maguindanao del Sur, ana sa 59 ka mga barangay gikan sa 8 ka lungsod sa Maguindanao del Sur ang naapektuhan sa halapad nga pagbaha. Kini mao ang Datu Hofer, Paglat, Datu Saudi Ampatuan, Pandag, Datu Abdullah Sangki, Ampatuan, Sultan Sabarongis ug Gindulungan. Anaasab sa 227 ka magbanay ang mihiklin ngadto sa mga evacuation center nga gilayong gitagad sa mga awtoridad. Hinuon, wala pa'y natalang naangol atol sa baha. Dugang sa PDRRMO ang napagyapon sa state of calamity ang probinsya. Busa aktibo ang disaster funds alang sa pagtagad sa mga bakwit. So, although this past how many months, ilang beses na po tayo nagdeklara ng state of calamity sa ating probinsya, meron pa naman po tayong natitirang konting disaster funds, yung emergency funds natin. So, the good governor has already instructed na mag-repack na po tayo sa ating emergency operation centers para if ever ay meron po tayong may pamimigay. And then she is in constant contact din po with the DSWD Secretary para maghingi po ng additional na tulong sa ating mga kababayan. Sa karon, hinay-hinay nang mihubas ang tubig baha sa kabalayan sa probinsya. Gawas lang sa waterways nga taas pagyapon ang level sa tubig nga nagikan sa laing mga lugar. Efren Mamak, One Mindanao.